Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal kay utensils ni. Yeah, ginagukudi yan. Pang pop. Pop ko na siya. Yan. Kana ako doon, pop ko na. Same day delivery sila, guys. Pag order mo, deliver ay ship out ka agad. 5 days lang sa Visayas. Lainan ka, uban ganahan ana. Natingog. Unboxing good ni. Unboxing. Ano na? ASMR? Sensor? Rip, di ba? Rip. Ayun na ang isa. Nagpabuto na sa iyahang. Kasi tawag naman na day? Top? Maburat dayon na iyaha kay iyang pabuto. Yun. Magunting ko na. Yun. Well packed naman siya. Please read the description, guys. I'll put the details. And also the link where you can buy. Pwede na siya sa electric stove, sa gas stove, sa induction cooker, o sa ceramic cooker. Pagka po, ganun pagkain kuhan. Asa na nagka-bubble wrap gihapon. Dahil magsawa ka sa bubble wrap. Dili solo naka-bubble wrap. Bubble wrap is real, Day. Ayan. 9 pieces man daw, tay. Inahanglan ang expertise ni Tatay Ana. 9 pieces. 9 kabuo. Kabuk na 5 mo ni. 4 1 2 3 4 Apil ang lead. Nga diha na butang mga choco. 5 Apil ang lead. Ang takob ging. 6 Sakto. 7 8 9. Ang usa ulit ako dai. Oo. Say about walay dents, tay. Sige. Mga puko. Kini sa egg ni Kuya. Egg ni Kuya. Nanay pa. Wala siyang dents, guys. If you want to buy, I'll leave the link in the description. Ayan, malaki. Ayan. Kani wala. Wala na. Upag ko. Crumbs. Ayun pa ang takob, tay. Kani ang sumni. Ay, ko na. Sumni. Kani ba? Asa yung gagmay? Kailangan mong ayusin ang parts. Diya pa. So, ay, dili na kinahanglan driver. I-turn lang. Pwede siya driver good kay pagugot. Yan. Tighten the screw. Pwede lang wala ang driver. Is it like pocket thing? Ayan. Yan. May takip na.
ice cream. Sorry, pwede rin usap tatlo. Katong uban dili na kay dagko na. Kini dako bang kais. Kanila silang duha. Okay. Thanks. Amo gana rin. Pagbutang tubig. Gana ra siya. Ano na to? May gana ra siya kay ni-detect man ni. Hmm.